Sa pamilya, kaparitihan ug kahigalaan, Inay Hildita, dawata ang among condolences gikan sa pamilya sa kumbento. Adunay usa ka bantugang magsasangyaw nga nagkanayon, nagingon siya, a yes to God does not mean a perfect performance in life, but it means a perfect surrendering to Him day by day. Nga sa atong kinabuhi, ang pag-oo, pananglitan kita nga mga Katoliko, pag-oo ngadto sa Dios, dili nag-expect ang Ginoo og perpekto nga kinabuhi pagpuyo nining kalibutan. Apan ang perpekto nga pag-surrender o pagsalig ngadto kaniya sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang atong misa intention karon, although this is a week mass, no, pero di nato kalimtan niya ang katibuk ang simbahan karon nagdumdum og nagsaulog sa kapistahan sa Immaculada Concepcion, nga diin gipanamkon ang atong mahal nga Birhen Maria nga walay sala. Og gistorya to na akong magbantugan nga preacher tungod kay si ang mahal nga Birhen Maria, usa siya ka perpekto nga example o ehemplo kanato doing perfect surrendering to God. Kay sugod pa lang sa paghimugso sa sabakan ni Santa Ana si Maria, gitugta na kibali ni Maria ang plano sa Ginoo, ug hangtod nga natawo siya ug nahitabo nga nahimo siyang inahan sa anak sa Dios. Ug nakaya kini, no, nabuhi ug nakaya ni Maria nga total surrender to the plan of God tungod kay nagingon ang ebanghelyo today, no, nga nagpabilin ang gahom sa Dios. Gitugtan ni Maria nga magpabilin ang gahom sa Dios sa iyang kinabuhi. And even ang kinabuhi sa iyang anak, iya gitugot ngadto sa plano sa Dios. Bisan imagine na ang usa ka inahan makit-an atubangan nga gilutos o gipatay. Kinsa may ganahan nga inahan nga mahitabo kini sa iyang anak. Pero gitugot ni Maria, total surrender to God, to the plan of God. Ug bisan sa iyang katapusang kinabuhi nining kalibutan, iyang gisurrender ang iyang kinabuhi gihapon ngadto sa plano sa Dios nga isaka ngadto sa langit ang iyang lawas ug dugo. In other words, ang kinabuhi ni Maria kanunay nagtuman sa kabubuton sa Dios ug total surrender ang iyang kinabuhi ngadto sa plano sa Dios. Nakaya niya tungod kay gipabilin niya, gitugtan niya ang gahom sa Ginoo nga mulihok sa iyang kinabuhi. Ang kapistahan ni mahal na Birheng Maria karon, ang iyang gawing nga pag-total surrender, usa ka maayong ehemplo usab nato, no, nga magpuyo kita nining kalibutan unta kanunay isurrender ang tanan natong kinabuhi, kinatibukan, plano, kagustuhan, damgo sa kinabuhi nga kanunay giyahan sa grasya sa Ginoo and total surrender ngadto kaniya. Tungod kay kung moabot man ang katapusan sa atong kinabuhi, gigunitan kini sa Dios. Mura siya og kanabitang kabalo mo sa ugoy ng duyan, ang duyan ng sa ugoy ng ina, no, nga mura siya gikugos nga batan ang nga bata ngadto sa kamot or braso sa Ginoo. Sa atong kinabuhi nining kalibutan, nga nakaya pud ni Maria no ug nagiyahan siya nga dawaton to ang mga plano sa Dios bisan sakit ug lisod dawaton tungod kay iya pud gitugtan nga mapurma ang iyang kasing-kasing ngadto sa iyang anak nga gisabak sa iyang sabakan. Hangtod nga natawo kini pagdako ni Hesus
ug sa pagsangyaw ni Hesus gitugtan niya nga mga pulong sa iyang anak, mga lihok sa iyang anak, giporma siya isip usa ka maayo nga sumusunod sa iyang anak. Nahimo siyang greatest disciple of his son, nga naglinya, no? Nasibo iyang kinabuhi, na tulod ang iyang kinabuhi sa sakto ug maayo nga pagkinabuhi nining kalibutan, nga hangtod sa iyang katapusan kanunay naglihok ang grasya sa iyang anak. Sama usab kanato, tugta nato ang maayong ehemplo sa atong mahal nga Birhen Maria, nga usa ka inahan nga nagmaisugon sa kinabuhi bisan pa sa mga kalisod, kasakit o kamatayon nga iyang nasinati, bisan pagwitness sa kamatayon sa iyang anak. Sama kang Maria, tanan siguro natong mga pagbati karon toward sa pagbati sa atong hinigugma nga si Hildita. We total surrender her, ang iyang kalag ngadto sa atong Dios nga makagagahom, nga for sure karon naa sa mga kamot, mga hinigugma ug maampingon nga mga kamot sa Dios. Dalago ng Dios hangtod sa kahangturan.